Gaya bro, kay may mo sudla po nimo bro. hmm? Gaya kay nimo ba? Dugay kay ka naka kuan ba accept sa ako imbis nga. Dugay man ang kuan nimo, kuan. Dugay man nimo nang kuan diri ni patak diri sa ano sa ako pagkuan. Dugay man kaning patak diri, di man pwede pun pinduton na kung kaning patak. Dugay na ni abot diay siguro. Oh, dugay gani. Dugay man ning Katong patak. tong giingon nimo ba nga nakadungog man ko karon. Niingon man ka nga ngano wala man ni gitudlo sa mga apostoles ngano nga wala man ni mabasa sa Biblia. Di ba naingon Oh, nga kung Sabado ba? Tinuod ta ako nadungog. Sabado dili ay. Kining Katong Domingo. Domingo ba? Tong Domingo ba Gani. naingon ka nga ngano nga wala may mga apostoles nga nagtudlo ani ngano nga wala man mga apostoles ani nga ingon nga mabasa sa Biblia. Di ba naingon ba ka? Ni ang nganong ang pagbalhin dito naman sa 336. Nganong wala Di man is ba? panahon sa mga place. Muna akong Oh, ingon. kaya ngano dai bro, naaday mga apostoles sa una nagdala-dalag Biblia, nagtudlo, nagwali sila ba nya Biblia ilang gidala-dala? Dili ang pagbalhin ba sa pagkabalaan. Gani, niingon man gud ka gani ha, nakadungog ko nga ngano nga dili man ni mabasa sa Biblia, ngano nga wala may mga apostoles nga nagtudlo ani, ngano wala Hmm. man apostoles nagwali ani nga Domingo. Di ba naingon ba ka ngano naaday mga apostoles bro nga nagdala-dalag Biblia sa una samtang nagwali sila? Dili. Nganong naghatag mali ka kapitulo bersikulo sa kuan. Maingon ka nga walay Wala nagdala. man lagi, wala man gyud mga apostoles sa una nga naglikit dala-dala, nagbitbit og Biblia ba samtang nagwali sila sama sa gibuhat karon sa mga Sabadista nga magbalay-balay, magdala-dalag Biblia. Dili man na tudlo sa mga apostoles. Si Kristo wa gyud magtudlo. Wala niya tudloi ang mga apostoles nga magwali mo, magbitbit mo og Biblia. Di ba? Tinuod na bro o dili? Abi nimo bro. Maingon ka nga wala nagdala-dalag Biblia. Oh. Unsa man ilang giwali? Ang saga? Unsa magiwali sa mga apostoles? Bi, basa daw sa kining kuan, Ang kining gani. buhat 13. Dili basa sa buhat 13. 14 tungod sa 15. Unsa man nag-ingon diha nga Biblia, nag-ingon diha nga magbitbit og Biblia. Nag-ingon ba diha? Sige basa Tagay sa ko bro. Dia. Tagay sa ko teksto bersikulo, kay question man gud nimo, naingon man gud ka nga wala man nagitudlo sa Biblia, dili mabasa sa Biblia, walay mga apostoles. Gi-question man gud nimo. So sa ato pa na kay Bro. ebidensya. Ang Tagay akong sa ingon ko sa teksto bersikulo, tagay ko Oh, lagi. teksto bersikulo nga si Kristo nagsugo, si Kristo gimanduan niya ang 12 ka apostoles nga magbitbit og Biblia. Samtang magwali, Biblia ang basahon ba? Puli-puli Question man tag gud nimo. puli-puli tag istorya, bro. Sige. Muna ka ay lain magugag mo Pangutana sulod na lang, bro. ka. Pangutana na lang, pangutana. Sige, pangutana na lang. Para matubag Kining na ko. oh, kini ko ano. Kini sa convert catechism page 50. Hmm. Kaning giingon diha. Why which is the Sabbath day? Hmm. Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Ang giingon diha because of Council of Laodicea 336 AD. Hmm. Ngano ang tana diha? Ngano nga ang pagbalhin dito naman sa 336? Nganong wa man dito sa panahon sa mga apostoles? Nag-ingon day pagbalhin, ay mabasa pagbalhin diha. Unsa naman tao daw eh? Basa daw, nabay. Pero magbasa. Ngon diha sa convert catechism, transfer the solemnity Hmm. from Sunday from Sunday to from Saturday to Sunday. Ah. Ibalhin ang pagkabalaan. Oh. Ila daw. Unsa may pangutana na nimo? Daon sa magaran. Human na magugipagkapila naman ako nagibalik-balik sa imo ng pangutana ha. Di na naputol imong tingog sa to. Ko nganong dito naman sa 336 ang pagbalhin nganong wa man sa panahon sa mga apostoles. Dili na siya pagbalhin, bro. Apostolic Pag-legalize succession. na. Bro,
tubagong ka nako. Wala pa na ang 336. Wala pa na 336 ha. Wala pa na sa panahon ni Constantino. Ang mga apostoles, Domingo na sila musimba ngadto kang Kristo. Wala gyud tay mabasa bro nga ang mga apostoles gisimba si Kristo sa adlaw Sabado. Bro, Pwede. kadungog ka, bro. Basa 28 bro. Wala kitay mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles, ang mga early Christian, gisimba si Kristo sa adlaw Sabado. Misimba sila sa Dios ba? Si Kristo baya Dios. Tito 2:13, dakong Dios ug manluluwas. Kung ka nga walay mabasa. Nitubag pa ganit. Ay, saba, pag moingon ko nga next question, ay, hapa ka mo tingog. Unsa man, Sige. mutubag ko o dili? Hindi pa dayon. Walay mabasa nga ang mga apostoles, ang mga early Christian, gisimba ang Dios nga si Kristo sa adlaw Sabado. Wala tay mabasa na bro. Ug namahulay sila sa adlaw Sabado kay ilang gisimba si Kristo nga Dios. Di ba bro? Tinuod ba na nga si Kristo Dios? Wala na mabasa. Wala pa ng 336 nga imong giingon, 331, wala pa na siya ang mga apostoles sa diha nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay, si Kristo gisimba kay si Kristo Dios, gisimba siya sa mga early Christian, gisimba siya sa mga apostoles sa adlaw nga Domingo. Dili adlaw Sabado. Mao na nga, kanang imong giingon nga 336, mao pa na siya ang pagligal kay sa una man gyud ang mga Kristiyano magtago-tago, pamatyon sa mga Romano nga imperyo sa Roma, pamatyon sila sa kay kuan pa man to sa una ang mga Kristiyano kanang gilutos. Atong hinumduman bro nga kanang gipanglutos diha nga mga Kristiyano dili na mga 70 Adventist kay ang 70 Adventist nibutho lang atong 1863. Dili na mga 70 Adventist diha ha. Gipanglutos ang mga Kristiyano. Tapos sa kanang 336 nga imong giingon, mao pa na siya ang paglegalize, gihatagan og freedom nga og musimba na diha anang adlaw, og musimba ang mga Kristiyano ang adlaw, dili man adlaw nga Sabado ang pagsimba sa mga Kristiyano, adlaw Domingo man kay kanang Sabado para ra na sa mga Hudiyo. Mga Hudiyo man nanimba ana. Mao na nga kanang imong giingon nga ngano nga 336 pa dili na siya ingon nga maoy pagsimba nga diha sa adlaw Domingo kay wala pa na 336 ang mga apostoles nanimba na. Oh, Mateo 28:1-9 adlaw nga Sabado gisimba si Kristo sa mga apostoles. Sunod question bro, last na lang na mga pangutana kay gitawagan ako sa akong abogado kay naami kanron lakaw karon. Maton nimo bro nga walay mabasa. Mm. Panang sa mga sa early Christian karon. Kining gisugdan pagtawag nga Kristiyano na sa kining kuan buhat 11:26. Karon sa buhat 17 bersikulo 2 nganong batasan man ni Apostol Pablo. Apostoles man ni si kuan, Kristiyanos man ni si Apostol Pablo. Batasan man niya pagsulod. Igpapaulay. Musulod siya dito kay iyang debatihon ang mga Sabadista. Dili aron nga mopahulay siya. Iyang debatihon kay ana nga panahon si San Pablo na-convert na siya into Christian. Mao na nga gusto niya nga katong mga Sabadista, katong mga Hudiyo, katong mga nanimba og Sabado sa gisundog ang mga Hudiyo, gusto niya nga i-convert to Christianize. Dili man nagwali siya ba? So, musulod siya diha anang mga higayon kay diha managtapok ang mga Sabadista. Diha managtapok.